Kaya mo digito agama bulalo dato insaan ko nga ipasidak kanya da. Nang. Nya day tapay payam aya. Pag saan ti ko asa nalubod ni so nga madinga unay sungged. Apay nya ti luto yo ya. Si data ito ang pangal daw. Nya ro day ta. Kaya mo munog tudtudo pagtuwa mo. Pugtuan, apay ko kami ya. Aman awag na dig pugpugton. Mamad to. Mamadto kami ya kas kada kwa. Isa no tudtudo amom lata dayta. Ti masidan. Mailaen. Yun. Apanak la tayo di pag ubrami nga naman. Dati na amang ining. Oh, pay na to ubrami nyo mang binakbak yo madaytan. Para garno gali sa ti wide no tuto. Ate waig. Oh natin ay wide. Ay ki mayt nga rota. At dati kwa ulutun na ni inang ano mo kay di baganon nya dajay. Basta kano kwa. Basta na alam may iski nagtutudo iso kano masidsida. Kasi nagalos ka sili adat adat na. Naganos nga sila eh. Una ta na pumutot da jay ke tutulo ka raw. Mayt. Malamis ka raw. Kaya nagtakal mo dyan kasi rula na. Ay amang ano bulalaw. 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 Oh, nagimas nga. Wag, nagimas nga roti sidan tayo ah. Ang na pressure cooker diyan nagluto na. Madi mayt, awa mo pressure cooker tayo. Ayun niya. Nay tayo nak magkali jay. Una ta. Pukpok kayo palang tata, kalya ka dyan, deposito ti kwa. Wala ito ka pa na. Wag. Hasta ti bulalaw ayun ko ni inang jay. Luto na. Ang pamig sa ngagkali. Apay, da kamutan. Makin inumak mo tayo, nag-create ang kalay. Ni, payaunay ti imas na data. Bulong ti karabasa na tayo. Sabong, Ay! anak tabulong ko nga. Bul- Lakayan kan sabong ato hanga. Sabong ga, hindi karabasa na ta. Wag. O, pero may ragsak na amang natanggan ka no, busog ta kwa. Ta, bulaluman na dyan luto yun. Puro dyan mas mo data. Mahit ato yung alak ti bulalo ya. May alata ano, iso may kabil. Po. Bulalo ko na na. Woy, nakarani, nuwang karani, baka di magbaga na. Ganado nga nagpukpuk ti simintaw. Siyempre. Muna na imas di si Dana. Po, nakagagat talaga ti inang ko. Ureman manu inang nos tayo, nakagagat. Doon ah. Pa, nagberberukan nyo ata magkaumula yung karabasa. Dagita damula na may dagla ko. May daglakaw? Wag. Suun-suun, dajara mo nang rutan. Un ah. Payaw ure, gimas ata nga ilok ti bulalawon. Oh, nakamimas anay nagpintas ni. Tantaman? Nakasarsariwa pa anay oh. Oh, sabong ti karabasa yung kunak nabulong ti karabasa. Ni, Sabong. amin na ata nga karabasa kay kuya. Masinam amin, pera ramot na. Un ah. Hindi po on. Ugot, sabong, bunga, masidamay. Masira amin. So nga. Payaw una dito ang karabasan. Wag. Pero tayo ituloy medyo ubrami dyan. Wag, nayabang kay tong may mga Pag pukawan na kami doon ah. Wag. Kaya mo digito agama bulalo dato insaan ko nga ipasidak kanya da. Di dala mo nga bulalatong. Bang, gusto na palang itatakwa. Ginana tayo pa. Tugaw tayo palang. Isu ah. Pakarurayan tayo no kwa, nakaluto na inangay. Ay tulo pelarot. Wine. May kay ayabanan ta kan tayo. Hindi, di tama kaya bang. Tay mga nay. Tayo mga nain. Nakaluto kayo niya. Malpas eh. Payaw una yan. Pang tero dal. Tayo na tayo. Oh, bulalo atan mang, bulalo atan. Bulalo. Payaw una iti mas na ditang bulalawon. Woo! Isu ay na dati bulalo nga. Ayun na. Hoy, basta man Ay tayo. ay. Uy, pulukutan nyo man. Bulalo ah. Mate! Bulalo Tila ah. abda, mate. Bulalatong, mate. Dito nga Abayan niya nga tamo bulong ti karabasa ay sabong ti karabasa na alam ta bulalatong gayam. Bulalatong ato na Oh, siyempre. naparang na tayo man eh. Ti amumi ke bulalungan wang kin bulalunga baka ti na isang dati bugan bulalato. Bulalato. Isumay lang yung bagam tatinga ko nga no nalamis ti panahon ka mumilatan balatong gaya.